Guys, di ana pod ning atong gitawag nga gabon. Familiar ba mo aning gabon, guys? Kani nga dahon, guys, gabon. Kahibalo mo, guys, nga kani usa ka herbal plant, guys, oh. Napa siya gamot, guys. Amo ning giibot, guys, kay awngan na landong na siya, di na kaayo siya madako. So ako na pod ning i-replant, guys, kay ting ulan-ulan karon. Mauron ang sagad ipananom, guys. Kaning gabon, guys, kung kahibalo mo ani, pwede ni siya ihumol sa tubig, guys, pagka banda hapon. Hugasan nig maayo ang mga dahon, kuhaon nimong dahon. Unya pagkahuman, paimong patuan or patuyuan, tag 7-8 ka dahon ana, isod nimo sa dakong kabo, guys, kundi sa pitsil. Pagkahuman, humulan nimo og tubig, guys, dili tubig nga ininit, guys, ha. Humulan nimo og tubig, isod pod nimo sa kanang kabo gihapon niya or kanang pitsil. Pagkabuntag, guys, mautoy mong imnon ang iyang tubig. Humot-humot siya, guys, no, pero tambal ni sa ubo, guys. Kanang ubo nga bago pa nagsugod, mo ni mong gamiton, guys, no, kani ihumol nimo sa tubig, hugasan nimo maayo, ihumol nimo sa tubig sa pitsil kundi sa kabo nga dako nya. Pagkahuman, ihumol nimo entero gabi, overnight. Pagkabuntag, sa dili pa ka mo inom og kape, guys, mao ni mong inumon. Mao ni siya, guys, ang benepisyo sa gabon. So daghang kahimuan na ning gabon, guys. Pwede pod niyang uban ani pabukalan og tubig unya ipanghimasa sa mga dapit sa tiil nga nagngulngul. Mao pod na ilang gibuhat, guys. Pero ako, guys, lahi itambalin ako sa ubo kay nakasuway ko ni sa una, guys. Proven and tested kay sa una giubo ko, naginom kog mga tambal, guys, di man maminaw. Ingon pa sa uban panuhot. Pero ang gibuhat na ko, guys, gihumulan ako sa tubig. Pagkahuman, pagkabuntag sayo, akong giinom, akong gihimong, wala pa ko mag-inom kape, gihimo na akong panghinubig. So daghang salamat sa inyong paglantaw sa atong video karon, guys.